Te, gusto ko siya na magsakit mo. May pa, gusto mo maniwang dali. Magkasakit ka kanser. Ambot. Diop. Nami diri sa balay ni Lin Hinamon. Kapon si trabaho way kwarta. Way kwarta. Hapon magtrabaho ay kwarta Way trabaho, wag gyud kwarta. Unsa na ka kung buhaton? mamaligyan tag-iti. Namatay. Wala si Kuya Edwin. Nandiyan natulog. Wala ka sab. Nakaop. Saba mga kay mi. Sobrang alangan naman din mag-yuom-yuom. Sabi ka. Dako kay tingog. Naanad mo akong tingog. Namatay ang nagbigti. Out na. Ante lagi sa yung mahigpit. Sa muka na eh. Pusilon taman ka karon. Pusilon na guspit malo kay murag buang. Dako no kayong bukton. Wa ngi ko nahadlokan. Te, wa may ko nahadlokan ni akong bukton. Lamang gani ko ka. Pagtimuta, ginoo ko lang. Oy, dako pa magi akong bukton nimo luga ka. Uy, mag-exercise ka din. Maura mang gihapon. First day pa lang ante, grabe Isa naman man ka, to. te. Ayaw gid mo kundang anang exercise kay mo. Usa man ni di ko kabalo. Tambo. Ay nagbaklay lang ko kay kanang gusto ko basin na nahulog na isa kalibo des dalan. Tapos ikain na lang Te, namin. may isa kalibo nahulog des dalan o di. Sayang man to kung di na ako puniton. Ako rin makapunit. Namatay. Yung tanang 10% ang jogging o walking tapos 50% ang selfie o TikTok. Nahila na kay din spot malisa. Ha? Nahila ni sa stop. Si Luna. Hi, Luna. Luna libre. May si Luna, oh, guys. Si Luna. Mo ni nanganak, te? Oh. Ante nice kayo. Lagi uy. Dire. Come. Luna, tingnan mo si baby. Uy. Hala, mo atubang gud siya sa bisita, te. Ay, aso. Yung asanak mo. Na. Pasok mo si Asuan. Oy, Joliba Andres. Magdiop din si Joliba? Ayaw din mo diyo kay nasukor mo lagi si diyo. Lahat na. Lahat na sila nagdiop-diop sa tipang. Ambot. Wala na Wa pa nila ka ba? Eh, diop yan. Bakit online? O basin si Tina yan. Tara pa si Jackie, sino namatay day? Katong igsoon ni Nalin. Ay, kapatid ni Lalin. Mm. Sino ba ang liklik yung asawa ni Lalin? Nanghupong man daw to. May sakit yata kidney. Asaan ba yung... Wow, ang ganda ng picture mo ante. Uy, Ang ganda talaga. Layo. Dinig talaga ako sa photographer ko tabingi. Dili ang siya ka ng professional. Imbis yung cellphone lang yung tabingi. Hindi siya professional. Namatay. pag sinilas mo. Ay, gamit. Ang sa pa'y wag gigamit kaya kaya ako nandaloon. Ay, kaya nigala ka. Ikapuyan. Sagit man na. Ang sa malapit man ay binuang man ay mo eh. Kala yung gusto ko lang ayos. Sarangin. Tara, Luna, kunin mo to anak mo. Ganda talaga ng picture mo ante. Pitsuta nga si Luna. Ang ganda bilat ang laki. Buwa. Luna. Ante. Punta ka na Luna. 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 Hala. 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 Uy, doon ka. Nabaho man bilat. Wala ka, gisimutan imong bilat, Pits. Gisimutan niya ang bilat. Oh, puli-puli. Nagpuli-puli. Asa yung kape ante? Ayun kaya tinday. Yung black. Yaamo lang yan si Luna. Mong anak, tanawa mong anak ko. Ano naman na kay Promong Kampi? Nagluto ko. Sit down.
Chipcook man siya. Ano siya na imong kuano nga si Malo na imong gi. Ano lagi ka? No, si Donya. Donya Churing. Tanaw si Randy. Yata. Ayo ano, okay, morning pa ka. Mm. Ayo pag Oh, namatay 3 millions nga nanood. yata 3 millions. 3 millions. Kanus mata mga millions ani. Yun na lang yun. Ay, hinoong gagmay. Nagbuburol. Ibakla na Anya, pets, naka naman na. Nakatuto na ka sa balay. Sige nga. First time ni Malo. First time ni Malo. Pwede dato na lang po na. Yung kutsara. Pasabihin kasi first Nana naman dahil Malo, mag-rest day ka ng husto para motambo ka. Ayaw lagi pagtambok sabihin kay pumayat. No, motambo. Grabe Ano ang gusto ka mo payat? Pag cancer na lang. yung sentence, ang laki naman kasi. Wala man na siya bilbil sa una. Naman sa mga kangayang bilbil gawas naman. Ko nakapoop sa isang araw. Yang bilat. 1 week pa. Hala pa, 1 week hindi ka makapoops. Ay, kulang ka sa tubig. Tubig na Ako kay Kuan, everyday jud ko kakalibang. Kung siya, Kada alas 5. Nadi, sit down. Siksik ang buang. buang. Pwede naman sabihin, siksi ka si Giselle, buang pang sinabi. Oy, klaro. Well, klaro, wala na. Wala sila jacket ha. Asa ba ang Ambot patay? namin siguro sa ano? Lunilam dyan. Ha? Mapanga. Nasa Pampanga, sinabi kinaiji. Ay Ay bumaba baka sila. bumaba ngayon kasi Baka bumili ng gulay. Okay. ay hindi bababa kasi sila tuwing Friday kay Awibis kay magpasahod ba sila sa Sabado. Oo. Yeah, kami mga trabahante doon tapos balik sila ng ano ng gabi ng Gabi ng lagim. gabi ng
Amo to siya namatay. Mag-veterinarian ka na lang, ti. Mag-veterinarian na lang taon niya kung ayaan. May na lang masilduhan sa mga iro. Ayaw ba? Di, pasag di, nagigil siya mamaag. Nanimhot, raman na siya. Kili-kili ko eh. Sit down. Dili ka muling ko dito kay masuko. Mao gani, mao ka na siya. Nay kanikala mo. Ito. Ngit pa sa alkitran. Muulo ko eh. Ayaw. Ay katulad ingon ni Iji. Kato unta. Asa man? Na dito pero sa inyong balay gaagi-agi. Kinsa man? Ano to lagi yung sila sporting katawa na mo. Yan man. Sisa man. Si? Basta si katawa na. Kaya mo anak kay. English mo utang nila sa una ko. Kinsa man? Ha? Pila utan mo galayas. Makintos, bog bilat. Isa rin. Sila Kins. Sige kag-live. Sige kag-live day. Sige, kog live. Kasweldo na ka. Sa imong Facebook. Wala pa lagi. Pila ni ka? PayPal ka? Makabang ko. People. Naka ilang kuan na ka? Ilan imong kuan? 18 pa man to eh. Sige lang si Sa akong YouTube, may pa to sa YouTube kay kuan kanang $90 na to. Nya, kulang pag 10 namatay. Dapat di mo i-continue sa imong YouTube. Nagito news na ako si kog kuan dito, si kog Dito ka mag-post Upload. sa imong YouTube. Dito ka mag-upload. Alag, way manood. Tanawa ra ng mga sikat na content creator. Akong tanawon ilang views. 2,000 plus views. Yung kaming jogging mo, ano mo na yun? ah, Di man ta mo sikat ani di ta manghatag og kwarta, mga animal. magata tag kwarta nya kay wa namatay eh. Di ko ka mauman mag-edit kay makumik-kumik unta ko di po ko ka mao mag-edit animas. Unsa edit? I-edit pa ganang na magkatawa-katawa, ingon na kay buhaton nya magkatawa-tawa ba ina. Adi gusto ko kabalo. Dili ko kabalo Diretso ay kabalo mo ko sa una pero kapuyan ko wala na time mag-edit. Diretso la upload. Ako ka Wala wala din ko kasi may edit, may cut. Yung Wala nga, mga hindi nga. paganahan sila. Hindi nga ako marunong, kaya ako puro cutting dapat kasi. Ano sila na yun? Manili pa sulod. Silip lang na kayo, nakaway kita ko. Ha? Ano lang, silip lang ba na palay. Na, ano? Dito, sabi na, yung mahaba din. Kaya ano, kung marunong ka mag-edit, pero tanawa ra godoy, yun ang po kung mag-edit, kay sikat gani na vlogger, gipang tubok mong gani ni Mita. Dili ka lang kung mag-vlogger aga na musikat, bahala gagmay ang sahod. Mora man gihapon, tanaw tong mga sikat na vlogger, wa na sila mga page kay gipang tigok man bisag ang Facebook nila gitigok. Hindi ko amin.